Daniel 2. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Nabucodonosor, nagdamgo siya sa makadaghan. Nahasol siya og dili makatulog. Unya, gipatawag sa hari ang mga salamangkero, ang may mga anting-anting, ang mga diwatahan ug ang mga maalamong taga-Babylonia aron paghubad sa iyang damgo. Busa miatubang sila sa hari ug gisuginlan sila sa hari. May damgo ako nga wala ko hisabti, ang kahulugan busa nahasol ako. Mitubag sila sa hari sa pinulungang Aramaico. Kamahalan, hatagan ka untag taas nga kinabuhi. Tug-ani kami sa imong damgo ug amo kining hubaron. Mitubag ang hari. Timan ininyo kini, kung dili kamo makatug-an kanako sa akong damgo og makahubad niini, ipaputol-putol ko kamo og ipaguba ko ang inyong mga balay. Apan kung makatug-an kamo sa akong damgo og makahubad niini, hatagan ko kamog mga gasa og mga ganti og pasidunggan ko kamo pag-ayo. Busa itug-an ninyo og hubara ang akong damgo. Mingon sila pag-usap, suginli lang kami sa imong damgo og tug-anan kanamo sa kahulugan niini. Mitubag ang hari. Nasayod ako nga naglangay-langay lamang kamo kay nakita man ninyo nga tumanon ko gayud ang akong gisulti nga kun dili kamo makatug kanako sa akong damgo, silutan ko kamo. Nagkauyon kamo sa pagpamakak o pagsultig daotan kanako hangtod nga mausab ang akong huna-una. Busa suginli ako sa akong damgo aron mahibaluan ko kung makahubad ba kamo niini. Mitubag sa hari ang mga magtatambag. Walay bisan kinsa nga makatuman sa gipangayo sa hari, kay wala pagayoy hari bisan unsa pa siya kadamgamhanan nga nagsugo sa mga salamangkero o sa mga may anting-anting o sa mga taga-Babylonia sa pagbuhat sa ingon. Lisod tumanon ang imong gisugo ug walay makatuman niini, gawas sa mga Dios ug wala sila magpuyo uban sa mga tao. Tungod niini nasuko og napungot pag-ayo ang hari og misugo nga pamatyon ang tanang makinaadmanong tao sa Babylonia. Busa gipahibalo ang sugo nga pamatyon ang mga maalamon lakip sila si Daniel ug ang iyang mga higala. Unya si Daniel ginamit ang kaalam ug kaligdong misulti kang Aryok, ang pangulo sa mga gwardiya, nga gisugo sa hari sa pagpatay sa mga makinaadmanon nga taga-Babylonia. Miingon siya kang Aryok, nganong grabe man kaayo ang sugo sa hari? Unya, gisaysaya ni Aryok si Daniel bahin sa naitabo. Busa si Daniel nangayo og harianong pagtugot nga hatagan siya higayon paghubad sa damgo. Unya, mipauli si Daniel siyang balay o gisuginlan niya ang iyang mga higala nga si Ananias, si Misael o si Azarias bahin sa nahitabo. Gisultihan niya sila nga magpakiluoy sa Dios bahay ni ining tanghaga aron siya ug ang iyang mga higala dili malakip pagkamatay uban sa makinaadmanong tawo sa Babylonia. Unya niya ng gabi una gipakita si Daniel bahin sa tanghaga pinaagi sa usa ka panan-awon. Unya gidayeg ni Daniel ang Dios nga anaa sa langit. Siya miingon, dalaygon ang ngalan sa Dios hangtod sa kahangturan, kay iya man ang kaalam ug ang gahom. Siya'y nagbuot sa dagan sa panahon, paphaon niya ang mga hari ug lain na usab ang iyang paharion. Gikan kaniya ang kaalam sa mga malamon ug ang kahibalo sa adunay panabot.
Gipadayag niya ang tulok kibon og tinagong mga butang. Makita niya ang gitabunan sa kangit-ngit ug ang kahayag anaa kaniya. Kanimo o Diyos sa akong mga katigulangan, nagpasalamat ug nagdaig ako kay gihatagan mo man ako kaalam o kusog o gisayran mo man ako sa gipangayo namo kanimo. Kay gipadayag mo man kanamo ang kahulugan sa damgo sa hari. Busa si Daniel miadto kang Aryok ang gitudlo sa hari pagpatay sa mga tawo nga maalamon nga taga Babylonia. Giingnan siya ni Daniel, ayaw pamatya ang mga tawo nga maalamon. Patuba nga ako sa hari og sa isayan ko siya sa kahulugan sa iyang damgo. Busa gidala dayon ni Aryok si Daniel ngadto sa hari o giingnan niya ang hari. Mahal nga hari, nakakaplag akong usa sa mga bihag nga gikan sa Juda. Usa siya katawo nga makahubad sa imong damgo. Ang hari miingon kang Daniel nga ginganlan usab og Belteshazzar. Makatug-an ka ba sa akong damgo ug makahubad niini? Mitubag si Daniel, walay makinaadmanon o taong may anting-anting o salamangkero o astrologo nga makahubad sa tanghaga nga gikalibgan sa hari. Apan may Diyos sa langit nga nagpadayag sa mga tanghaga ug iyang gipadayag kang hari Nabucodonosor ang mahitabo sa umaabot nga mga adlaw. Ang imong damgo ug ang mga pananawon nga nakita mo samtang natulog ka, mao kini. Samtang natulog ka, nagdamgo ka bahin sa mga butang nga umaabot, kay ang Diyos nga nasayod sa mga tanghaga nagpadayag kanimo sa umaabot. Kining maong tanghaga gipadayag kanako dili tungod kay maalamon ako labaw sa uban, kundili aron nga ang hubad niini masayran sa hari ug aron kausab masayod sa mga hunahuna nga miabot kanimo. Ang nakita mo kamahalan, usa ka dakong larawan ug sulaw kaayo. Nagbarog kini sa imong atubangan ug makalilisa nga tan-awon ang iyang panagway. Hinimo gikan sa lunsayng bulawan ang iyang ulo, plata ang iyang dughan ug mga bukton, bronze ang iyang tiyan o paa, puthaw ang iyang mga bitiis, ang iyang mga tiil, sagol, puthaw ug yutang kolonon. Samtang nagtan-aw ka may usa ka bato nga naligid bisan walay kamot nga nang hilabot niini. Miigo kini sa tiil sa larawan ug nadugmok ang mga tiil niini. Unya ang puthaw, ang yutang kolonon, ang bronze, ang plata ug ang bulawan nangadugmok sa makapinos sa mga tahop diha sa giukanan. Gipadpad kini sa hangin ug wala gayoy nahibilin. Apan nahimong dakong bukid ang bato nga nakaigo sa larawan ug milukop kini sa tibuok kalibutan. Mao kadto ang damgo ug kini ang kahulugan o kamahalan. Ikaw nga labing gamhanang hari gihatagan sa Dios nga anaa sa langit ug gingharian gahom, kusog ug kadungganan. Gitugyan usab kanimo ang mga tawo, ang mga mananap ug ang mga kalanggaman aron ikaw ang maghari kanilang tanan. Ikaw ang ulo nga bulawan. Sunod kanimo motungha ang laing hari nga mas minos kanimo gahom ug may ikatulo pagayod nga gisimboluhan sa bronze ug mohari siya sa tibuok kalibutan. Ug may ikaupat pagayod nga hari nga lig-on sama sa puthaw, kay ang puthaw makadugmok man sa tanang butang. Sama sa puthaw kining haria, mudugmok niining tanang nahiunang gingharian. Ug sama sa nakita nimo nga ang iyang tiil hinimo gikan sa yuta,
nga kolonon o sa puthaw. Kining ginghariana mabahin apan anaa kaniya ang kalig-on sa puthaw sama sa nakita mo nga ang puthaw gisago sa yuta nga kolonon. Ug sama nga ang tudlo sa tiil may bahin nga puthaw ug may bahin usab nga yutang kolonon. Kining ginghariana may pagkalig-on ug may pagkahuyang usab. Sama sa imong nakita nga puthaw gisago sa yutang kolonon, maghiusa usab sila pinaagi sa kaminyoon apan dili madugay ang ilang panaghiusa kay dili man gayud masagol kining duha. Sa panahon ni ining mga haria ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ug ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. Dugmo ko niya kining mga ginghariana ug kini mo'y ilang katapusan ug kining maong gingharian mobarog hangtod sa kahangturan. Imong nakita ang bato nga naligid gikan sa bukid bisag wala kini hilabti. Gidugmok niini ang puthaw, ang bronse, ang yutang kolonon, ang plata ug ang bulawan. Ang gamhanang Dios nagpadayag ngadto sa hari sa mga butang nga mahitabo ug madamlag. Mao kana ang imong damgo ug gihatag ko kanimo ang husto gayud nga hubad niini. Unya si Hari Nabucodonosor mihapa sa yuta ug miyukbo kang Daniel ug misugo nga halaran siyag insenso. Mingon ang hari kang Daniel, matuod gayud nga ang imong Dios mao ang Dios sa tang Dios o Ginoo sa mga hari o tigpadayag sa mga tanghaga kay nakahimo ka man sa pagsaysay ni ining maong tanghaga. Unya gipasidunggan niya pag-ayo si Daniel, gihatagag mga mahalong gasa o gihimong gobernador sa lalawigan sa Babylonia o pangulo sa tanang makinadmanon sa Babylonia. Tungod sa hangyo ni Daniel, gitudlo sa hari si Sadrak, si Mesak o si Abnego nga maoy magdumala sa mga kalihukan sa lalawigan sa Babylonia, apan si Daniel nagpabilin sa palasyo.